Hello everyone, welcome to my channel. I'm still in the Prenteps store, like a mall. This is a perfume, Dior. So I am featuring the perfume of the Christian Dior. So as you can see, abi na kung wala na sila mga perfume, nada sila mga perfume. So ignorante kayo. Mahal siya. Mo tagaktak gid siya 400 euro ang kanisya. So naa sila mga prices. So you can 450 euro. So mo ni siya ang mga perfume sa Dior. So original ha. So imagine nimo magpalit ka ani nga perfume ana nga presyo. So ako siyang ipakita sa inyo. Kani sila nga dire, pwede ka mag-testing ani dire. Kay tester man siya kung humot ba siya. So naapod sila pinaka syllable daw nga humot kaayo. Idaganda og mag-order. So you can also order this one online. So ako lang ipakita sa inyo ha. Kining ilang mga perfume sa Christian Dior. They call it Dior. So humot siya ang ilang mga perfume, pero medyo kid siya mahal kay mo apot naman siya apit na mga 30,000 pesos or more. So kuan gid siya tatak sa ngalan lang daan, diya gid siya mo tatak sa presyo. So maybe you want a Dior nga perfume, you can buy it online. This is Paris ha, Paris. So dili ni siya fake, tinuod ni siya nga mga perfume. So andam-andam lang mo og kwarta. If you come here and buy, you can visit here and buy this perfume.